kining upat ka klase sa yuta para nako pwede sa nigsabton nga upat nato katawhanon nga kinaiya in relation ngadto sa pulong sa Ginoo. Unya nining atong upat ka basic nga kinaiya, ang tulo ani musalikway sa pulong sa Ginoo. Nya ang usa ani maura gyud mudawat nya kay kinaiya man pwede nato i-control, himuan nato og desisyon. So kining upat ka sumbingay ni Kristo sa upat ka yuta mao ni ang atong mga desisyon sa kinabuhi. Naiuban nga inikadungog sa pulong sa Ginoo, automatic desisyon. Ano bang di ilang yun paminahon? Naasay uban, muaksyog dawat, pero dili mo tuman. Mao na, batuon, malaos lang dayon. Mudawat din sa sulod simbahan, abot dito sa unahan, wagtang na. Naasay uban, mudawat pero daghan kay kondisyon. Nasa uban mudawat pero gadungan sa siyag dawat sa iyang mga gugma sa mga butang sa kalibutan. Kining maayong yuta mao ni ang matud pa diri midawat o mituman sa pulong sa Ginoo. Sige kuno be, lingia ang imong tupad na sa imong desisyon karon mudawat ka og mutuman. Ina kuno, ina sa imo bang mga desisyon karon mudawat ba ka og mutuman o magluos lang kag pangatarungan dayon labi na kanatong katarungan lisod lisod ang mansad ana naaman ta ana. Nya kini ra bang pulong sa Ginoo wa ra ni dinhis misa. I-communicate nis Ginoo nato sa lain-lain yung paagi. Lain-laing paagi. Dili ra panahos misa or panahon diha basa ng Biblia kay mao ra man gini atong nasabtan. Naas Biblia ang pulong sa Ginoo. Sawa pa bayay Biblia, sige na biya yung communicate ang Ginoo. Unang daghan kay siya paagis pag-communicate. Ya ang pinaka-common nga pag-communicate sa Ginoo nato kana gyud mga panghitabo sa atong kinabuhi or mga sitwasyon sa atong kinabuhi. Dunay gisulti ang Ginoo diha. Nanglitan imong bana nangabit. Unsa may gisultis Ginoo nimo diha nga pulong. Ha? Tanawa di bang lingi-ling unsa may sulti mag-ingon ang Ginoo pangabit mo. Wala man mag-ingon ang Ginoo pangabit mo pero naa siya gisulti diha. Ikasakop gid nimo nga ang imong bana nangabit or ang imo bang asawa nangabit. Ang gisultis Ginoo niingon dayon siya pasaylua og kapituan kapito. Ana kay nakasama nya mutuman mo ana nga pasaylua kapituan kapito. Mutuman mo dili. Doko-doko na anak reaksyon na ninyo bahala ka diha naaman tay freedom kaning upat ka kinaiya gitagaan tag kagawasan sa Ginoo. Freedom ba? Freedom to decide. Ingon ana kabuutan ang Ginoo nato tagaan ta niya freedom to react. Imo ba nang i-reject diretso? Imo bang suwayag dawat nya undang dayon or imo bang butangag mga kabalaka o kahingawa ang imong kinabuhi o kaha imo ginang dawaton og imong praktison magsige jud kag ingon salamat Lord kay gitagaan ko nimo higayon nga makapractice ko sa imong pulong nga nag-ingon pasayloag kapituan kapito. Salamat kaayo Lord. Kada lakaw sa imong bana or sa imong asawa ngadto sa iyang kabit moingon na sa ka salamat Ginoo ikanapo nato kapituan kapito gyud ang akong pagpasaylo. Di ba? Tanan ilakaw na sad pagsunod si mana. Ana Lord ika-11 na to.
kapito gyud Lord. Nya niabot naman yung 77 times ingon ka, Lord, salamat na anad nagyug pasaylo sa akong bana, balik na sadkos unang pagpasaylo. Wa na limit na practice gyud nimo. So katong okasyon sa paglibak naman pagpangabit sa imong bana or sa imong asawa, nahimong okasyon nga nibunga, nahimong tinuod ang pulong sa Ginoo diha sa imong kinabuhi. Sige, ligay mo tupad na ikay matungman ana, pabungahon nimo. Ana. Kani si Padre Pio natugkan tungod sa iyang pagpaningkamot nga mosunod sa Ginoo, labi na gyud sa mga kasakit sa Ginoo, gitagaan ni siya stigmata kaning iyang kamot, iyang tiil, amot na apil ba tong iyang kilid, ning gawas ang kanang buslot ba, nga naay magtubod nga dugo or nana, baho na siya og nana. Pero ang nahitabo ang mugawas sa iyang kamot nga murag nana, humot ana niya. Kay ang mga tao ganahan man muhikap ato kay ila man ko mahiled man sila. Motong iya na lang itong ganing gibanganan ang iyang kamot dire, kay gisanksyon siya, gidudahan siya sa mga authority sa simbahan nga giyawaan or naghimo-himo og stigmata. Motong 50 gito katuig nga sigihan siya balik-balik og kanini ang investigate. Unya kasagaran Dios mo investigar, mo ingon gyud dili ni tinuod. Nagdrama-drama ra ni siya. Inana ba? Kana bitang hangtod gidid-an na siyang magmisa, gidid-an na siyang makig-istorya sa mga tao, gidid-an na siya nga magpakumpisal. Kana bang gidudahan gid siya ba? Dawat ra pud siya. Dawat ra gyud. Kanang wa gyud problema. Kamo kono be, gatinarong ka nya dudahan pa gyud ka. Dawat mo dili. Oy, reklamo siya, dawat ra gyud. Nya pagkamatay na gid niya, mo toy gipakita gis Ginoo ang milagro sa kadaghan sa mga investigasyon na pulos gyud naghatag og pagduda nga dili tinuod nga divine kuan gyud to kana ganing gift. Pagkamatay gyud ni Padre Pio, nawa gyud ang tanang samad. Pagtan-aw nila sa iyang lawas, wa na gyud samad. Ana. Unang porti na gyung sikatang Padre Pio. Pero mao lagi porting sakita sa iyang giagian. Unsa may mga prinsipyo ni Padre Pio sa pagbuntog aning mga yawanon nga kinaiya. Ang una gyud ingon siya, be careful of yourself. Ayaw gyud kumpiyansa anang imong kaugalingon. Musugod na gikag ingon nga ako ni, be careful. Kuan gid na i-disown dayon. Muna iyang target, basta musugod na kuno kanang ako ni. So igtan-aw nimo sa imong balay, ako ning balay. Di ay sa Ginoo ning balay. Disown dayon aron mabuntog kunong yawa. Kay kun imo nang paundayunan, yawaan gyud ka. Muna inigtan-aw nimo sa imong bana, may ka ako ning bana. Disown gyud dayon, di ni nako bana. Gift ra ginis Ginoo. Ayaw jud kunog ang kuna. Be careful of the, sa in English, be careful of the I manage, I succeed, I sacrifice, I pray, I give. Kana mga I. Ikaw niya og muhatag ko pa dir, moingon jud ko I give. Dili ko no, moingon ko no ka gisugo kos Ginoo paghatag. Na siya. Gisugo ra ko. Muna ini kiss-kiss nimo sa imong kilay, gisugo bakos Ginoo, awa di ay. Sa di na ka mo kiss-kiss. Igdayon nimong color sa imong buhok, ay color adi di ay. Gisugo di kas Ginoo, pakolore imong buhok. Nya
kuyog mo sa imong uyab, moingon dayang Ginoo pag premarital sex mo. Oh. Inigingon mong I love you, careful, be careful. Labi na mong mga manag-uyab, inigingon mong I love you, siguro na nakasabot ka na. Nakasabot ka ba? Kay di ka kasabot, inigtubag niya I love you too. Gakos dayon, kinumutay dayon, patay mo diyan. Oh. Pare, mo ingos madre, I love you ter. Madre kumpiyansa, I love you too pader, patay. Oh. Be careful. Kay basig ang imong pag-ingon kuno nga I love you, I lost you. Ang kuan ganahan ko nimo. Mo na karon nagpuyo-puyo ang mga batanon, siging puyo-puyo way kasal. Unya ang rason I love you. Siging sex ang pariharag gender, pariharag genital organ, babae og babae, lalaki og lalaki. Unya ang girason I love you, wa kasabot unsa nang ilang giingong I love you. Oh. Lingi ay mong tupad, nakasabot ka ng I love you. Sige, ngutan pangutan wa mo mulingi. Oh, I love you, asan mo kasabot? Pangutan ako, nakasabot ka pa der. Pangutan ako ba? Sige na. Oh, wa tak sabot Ang kanang love is God. God is love. Love is God. Moingon gani kang I love you, pasabot ana I God you. Nya ikaw di ay mo'y Ginoo. Dili. Ang pasabot ana ako kang hatagan og Ginoo. Nya ang Ginoo mohimo day nag mga laway nga mga buhat. Mohimo dili. Oh, wa gina sa ato pa tagaan ti kag purity, tagaan ti kag holiness, tagaan ti kag virginity, tagaan ti ka og grasya, dili disgrasya. Muna ini kabuntis na dayog ingon na disgrasya. Patay. Mao na ang ay nga ang sunod nga paagi ni Padre Pio para kita makabuntog aning yawa mao ang pag-antos. Ang pag-antos. Kanang pag-antos mo na ato din hing role, no? Ay nga kanang magdamog bata nya antosonon igawas o sa antosa ngadtog butang sa gawas, kundi kay kanang bata di man na mo antos. So dadon ani mo usas gawas antosono nas ginikanan, di ba? Cellphone mo tingog ihapak usa sa salog aron matay, makuyapan mo na antosono na, di ba? Imong silingan manlibak nimo antosonon. Kana kuno inigabot sa mga pag-antos paglipay matud pa ni Padre Pio nganuman mauna ng okasyon nga ikaw makabuntog sa yawa. Kay ang pag-antos nato makabuntog sa yawa nga nagsigig hulhog nato niining mga pleasures o greediness sa kalibutan. Kanabang kahakog, kanang kalaway sa kalibutan, kahilayan sa kalibutan. Ang kanang pag-antos mauna na ang okasyon nga kita makabuntog sa yawa. Muna paglipay jud kunog naa kay pag-antos. Mo tong sa iyang mga pag-antos, dudahan siya, sakit pa kay itong iyang stigmata. Iya gitong gidawat nga malipayon. Kanibitang atong pagpamaligyag slat dinhi. Antosonon baya na, di ba? Ay be, kamo sige mo palit og slat. Wa no. Di man mo antos. Naswayo kanang inyong kwarta ipalit og slat, di ba maglakaw na lamog uli sa inyo, di antos mabuntog na gid akong yawa sa kahakog ana antosono na
Ato bitang slat karon daghan namang niantos kuyog nato. Tanawa ang atong holy pads, ang atong halin 32,897 slots na. Pakpakan nato ang miantos og palit 67,103 pa ang naa available. Kining igsulti nako aning slots nga napay available, unsa man na, pulong nas Ginoo o pulong sa yawa? Pulong nas Ginoo, sitwasyon man na nga gikinahanglan sa atong simbahan. Unya ang atong 30 slot challenge as of yesterday nanatay na dawat nga 152 ka 30 slot challenge. Nga pakpakyapon sa 30 slot challenge. Ang ato sang sa tingan atong DSAP nganing atong investment slots 140 man as of yesterday nanay ni pledge nga niabot nag 25 ka slots. Pagpakyapon 25 slots kay bawo ba mo tagpila to ng slots aning atong investment slots tag 500,000 para ni sa atong panandoy makapalitan ng yuta diha. Ang duha ni ining 25 nihatag na sa ilang aktual nga kwarta investment. Duha ani pulos gyud touching ang ilang gibuhat ning anhi dinhi unya ning hatag motoy una. Ang ikaduha gahapon gihimo or gabi ba to, nigikan siya sa ila og alas 5 hapon, layo-layo man dito man sa dapit sa Talisay. Nya niabot siya dinhig mga alas 8 gabi aron lang paghatag sa iyang DSAP nga 1 slot. Ni antos gid ba? Antos, nagkasaag-saag pa, nag-commute ra. Ang iya kuno gisigig ampos Ginoo, sigon siyang giistorya diri nga gi-communicate sad nga rin ako nga ako lang gid unta ning mahatod, maabot lang gid unta ning ngadto sa San Vicente Ferrer. Abot gid siya dinhi. Wa na, mingaw na ta diri. As 8 nas gabi antos gyud. Kamo og ingon ana, agian mog traffic perting trapika, mulahos pa mo. Maingon kay di ugma na lang ni hasol ba ni? Lahos gid siya dire. Muna kining mga tawhanang ni antos, congratulations. Dako gyud mo gracias Ginoo. Mahimo gyud mong mga santos. Muna ang pulong sa Ginoo mga igsoon, depende na nato og mo desisyon batang mudawat o dili. Aron dili ta kabalibad matud pang Padre Pio mo sa gibuhat sa tanang mga santos, ayaw giyog sunda ang imong kaugalingon kanang mayong kang ako or I. Si San Vicente Ferrer kanang iya dihang sayings mausad na ang iyang pupariha rasad, in everything you do think not of yourself but of God. Mao ra gina ang self gyud, self denial. Nya kinisang mga maayong yuta or maayong kasing-kasing midawat sa pulong sa Ginoo og mituman niini way paghuna-huna unsay dangatan sa kaugalingon. So inaut-unta maingon ani tang tanan, sige lingi ay imong tupad katapusang lingi basig wa na naugma ing na sugod karon ato nang isalikway ang atong kaugalingon ing na siya. Bulahan ang nilingi kanang wa mulingi bahala na mo diya. Sige manindog na ta.